65 ka mga right-hand drive nga mga sakyanan gisakmit sa National Bureau of Investigation subay sa reklamong gisangat sa Land Transportation Office batok sa usa ka yarda nga nahimutang sa Barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay. Niyang live report ni Alan Domingo. Alan? Sa Daplin Region niya sa Karsada o diya sa may Cebu South Coastal Road, habig na sa Barangay San Isidro, Talisay City. Diin na confiscate kining mukapin 60 ka mga smuggled right-hand drive vehicles. Bitbit ang search warrant gikan sa Korte Girombo sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation nga giubanan mismo sa mga national official sa Land Transportation Office ug Transnational Crime sa usa ka yarda diin gi-display ang mga sakyanan. Sa pagsusi nila, nasuta nga mga right-hand drive kini nga naglakip sa mga closed van o multicab ug aduna usay mga dagkong sakyanan. Nasayran nga surplus ang mga sakyanan gikan sa gawas sa nasod o gibaligya dinhi sa Dakbayan sa Talisay. Kung adunay mo palit, diha pa kuno i-convert gikan sa right-hand drive ngadto na sa left-hand drive nga gihulagway ni Attorney Vigor Mendoza II, LTO Chief o Assistant Secretary sa DOTR nga peligro kini. Kabahin lang ni siya sa 65 ka mga sakyanan nga nakumpiskar sa interagency operation dinhi sa Dakbayan sa Talisay. Kung ato makita, right-hand drive ni. O kung dunay mo palit, i-convert ni sa left-hand drive. Gihingusgan karon sa atong kagamhanan ang pag-operate batok niini sanglit naghatag matod ba kini og peligro sa kinabuhi sa mga tawo nga mogamit niini. All government approach to para masugpo natin once and for all itong illegal smuggling ng mga right-hand drive. Bawal na bawal po yan, no? Pinagbabawal ng batas at hindi basta-basta kino-convert po yan, hindi po madali mag-convert po yan. Matod ni Asik Mendoza nga gipaniguro sa kagamhanan ang road safety po sa gukdo nila uban sa mga ahensya sa gamhanan ang mga smuggled right-hand drive vehicles. Sayon ini mi duso og reklamo ang LTO ngadto sa NBI Civro nga hinungdan naghimo sila surveillance ug nikuha usab og search warrant nga giserve kaganinang buntag. Our notice was called by the Commission on Transnational Crimes. No, talagang double time pa tayo dito. No? Utos na din Secretary Vince Dizon na talagang tirahin lahat to, no? Because it really affects road safety. Giday sa Special Envoy on Transnational Crime, Marcos Lacanilaw, ang pagkasakmit sa mga smuggled vehicles. Gihulagway kini nga dakog impact ilabi na sa kampanya sa tax collection sa kagamhanan diin dako ang nahanaw tungod sa smuggling. Congratulate ko ang ating LTO Chief, Asik Vigor Mendoza, at ating Regional Director ng NBI dito sa Region 7 sa agarang action nila dito. Yung mga kababayan din natin, isang magandang ano rin ito na makita nila na wag silang basta bumili, check nila na maayos ang mga dokumento, ito ay binayaran ng tamang buwis. Gikarga sa usa ka tow truck ang masakinan ug gidala sa impounding area sa LTO Regional Office 7. Samtang naabdan sa mga otoridad ang giingong usa sa mga nanag-iya sa negosyo nga usa ka Peruvian national. Matod sa opisyal sa LTO nga giingong turista lang ang status nini, mao hinungdan nga gipa-imbestigar usab kini sa Bureau of Immigration. Isang foreign national na may-ari ng facility na to. So wala siyang right to business? Tourist visa daw eh. So talagang hindi pa pwede. Gisuwayan sa Balitang Bisdak og hinabi si Los Hilda Baldion apan dili kini makamaong mosulti og in English. Gipakita niya ang mga dokumento diin matod pa niya lehitimo ang negosyo nga aduna pay rehistro. Partner lang kuno siya sa usa ka Pinoy nga negosyante nga di lang una nato nganlan. Wa usab siya masayod nga illegal di ay ang pagbaligya og mga right-hand drive vehicle sa nasod. Nobyembre pa niadtong tuig 2024 pa kuno nagsugod ang ilang patigayon sa Dakbayan sa Talisay. Philippines. So you are not aware that this is illegal here in the Philippines? Running this kind of business. Business legal porque haciendo contrato, ¿no? Con filipino, ¿no? Y filipino owner. So you complied all the requirements. Oh, no puede. Sí, yes.
Sa usas sa gibisgahan karon sa LTO, mato ni Asik Mendoza ang posibilidad nga adunay personel mismo sa ilahang ahensya ang nalambigit nini sanglit na diskubrihan nila nga adunay duha ka mga confiscated smuggled vehicles ang nakarehistro didto sa Mindanao. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo.